Law gaulan, gakisdom ang langit, pero kaganina, kagabi pa. O ang pagitawag nato o translasyon. No? Ang pagdala ngadto sa imahen ni Santa Maria, gikan sa Birhen, gikan sa Guadalupe, gidala ang Birhen sa Guadalupe. Gihapit niya ang iyang anak sa Senior Santo Niño, diha sa Basilica, unya gidala pod ngadto sa iyang amahan si San Jose dito sa Mandawi. Unya pagka ganinang kadlawon niadto sila sa upon, hapit kadyot sa Birhen sa Rigla, dayon himo nila ang gitawag og nanda natong tawag is fluvial, no, procession. Basta timan to, it is a procession sa to pa dunay gitawag na to spiritual side, religious side. Unya gitawag na fluvial. Well, di na taos mo na to ana mamay na andan. Kaya ang fluvial proper na siya kung ana sa river, rocks, no, kanang fluvial flocks to. Pero og sa dagat na naval. Naval ba sa dagat, pero mamay na andan, sige na lang. Ang importante nga nagapasidungog ang katawhan, duyog ta bisag wala didto. Niya nang pagpasidungog sa bata nga Jesus. Unya gihimo dayon pagdunggo nila, nahimo dayon ang gitawag og reenactment. Subli say-say sa naitabo sa pagdala sa imahen ni Senior Santo Niño, apil na usab ang pag-ugbok sa krus. Mananas Magellan Cross na diya, no? Unya gihimo dayon dito procession balik sa Basilica. So dili ikalimod o bisan maihap. Ang katong makakuyog kay limited naman ang makakuyog sa maong fluvial procession. Asa gani ang mga sakayan, tambos o guban pa nga irehistro gyud aron dili magkagubot. Thank God, maayo man. Unya pagkaron nagpadayon, no? Sa pagkahapon dili lamang fluvial, about 12 or 1 o'clock, foot procession, 5.7 kilometers. Kung nakasuway mo ana, suwayan na siya, no? 5.7 kilometers ang gilayon karon. Pero ning taknaa naghimo na sab sila sa misa na. Pag-abot, ining abot ana, i-enthrone man na ang Santo Niño. Balik sa himutangan, unya doon na dayon ang misa. Probably ganina ang alas 6 dungan-dungan ta. Unya pista naman mga misa pasidungog sa mahal Santo Niño, apil ang pasidungog karong gabi niya. Unya nakita sa gyapon nato nagloud-loud ang mga katawhan. Ug masad maningkamot gyud na sila makasimba katong makakaya, pero natural pwede maya magsimba gyapon ta diri, no? Unya himuon man kuno dayon ang gitawag nila og sinulog. Pero kanang sinulog baya kanang gitawag na street dancing na nagtuot ang Carmen man nagsugod ana nga sinulog now. Or actually 11 years before diha sa kanang gitawag og sinulog sa Cebu, naguna ang Carmen. Pero ang Carmen ilang gihimo na to dili sinulog kundi ati-atihan. Kay ang pari niyato si Padre Motos, taga Iloilo man Aklan, no? Dito man dapitan na ang sugod ang ati-atihan. Mga ati ba, no? Kanang mga negrito, mga bang gitawag ati o ita, basta negrito. Muna nga ang ilang paagi ato magkampat-kampat o ambot unsay ikampat ato nila.
uling, lubot siguro sa kanang kaldero. Ang mga mananaw pod, apilan pod, encouraging them to join, no? Pero giwagtang to siya, no? Kay gubot naman kaayo. So, by the 1980s, mana nang sinulog ron. Nga doon na nagitawag og street dancing, mga competition, no? Niya to. Actually, ang sinulog, bisan pa wa pa ang Carmen, diha na nadaan. Nakabasa ko og usa ka clippings, no? Newspaper, 1931. Gidescribe na dito ang ngalan sinulog. Sinulog yun. Nga ang mga tao kuno kaniadto, mangadto gihapon, bisperas pa. Ato gihapon sa Sugbo, mamistahay, magbaon ang uban. Ang uban, dunay parente, bahala na, basta makahigda lang kay ang usa lang yun sa ilang nga gimahayan kuno. Kung mamista sila nga ris probinsya, perting hikay. Kung ang taga Cebu, mamista. Taga syudad, mamista. Sa probinsya, perting hikay yun. Inig adto noon sa taga probinsya, maato sa syudad sa Sugbo, mamistahay kuno. Mura lagwa, no? Hingdong lang kung di aday ka. Ano sa kanaabot? Ningon din, sige, aris ako ha. Wag yun, tao, no? Aba magbaon ang mga tao. Pero dili man na siya ag ilang tuyog tumong ang pagpamistag kaon, basta lang makahalad dito sa Basilica Minori. 1931, wa pay gubat, no? After ana, wan ako kay bao o banaw sa gubat, kay guba man gitaon sad ang syudad. Unya, unsa may paagi ni adto nila. Ang uban sa pamaagi magsinog sila. Kitan mga taga norte, sinog man na, no? Tawag sinog. Magsinog. Halan. Magsura sila. Pasinugog sa Senior Santo Niño. Ang uban ni adto dagkot kadila. Unya kun dunay bata, ipakugos ang bata, isinog, no? Hangyo, sangpit na Senior Santo Niño. Unya inikaman, sugatong dayon ka sa laing kuan, mamaligya ay kalitan na ka og pin dire sa imong ang bata taon dire. Nya usahay tuslukan ka hilak, no? Nya inikaman bayad di ay, no? Wa gyud di gyud makareklamo ang mga kuan adto. Mga ginikanan adto, no? Bayad na lang. So ko kasabot og unsa to, bayad na lang. So kaning sinog dili ni kay karon lang bag-o. Kundi this is an expression of a communal act of faith. Ang pagpadayag sa linangkob nga pagtuo didto sa atong Ginoong Dios. Pagpadayag sa pagtuo manandaghan nganong biduol. Pasalamat ang uban, mga saaran kay dunay nadawat, unya saaran niya nga kining akong bata, ako ni halad sa panahon sa piyesta, mga saaran na siya. Doon na say nagsangpit kaniya sa nagkalain-lain pod nga mga hangyo. Communal act of faith. Mo ba yan ay makita sa itong Ginoo? Kung nakahinumdum ta sa iyang mga experiences sa itong Ginoo, nakita niya ang usa ka linangkob, no? Communal act of faith. Katong panahon nga dunay napulo ka mga sanlahon, niduol kaniya, no? Naglangkob, nagkuan sila, naghiusa sila, magduol kaniya, giayon niya, o niya malagi usaray na balik niya ang mga pananglitan, ang mga asa siya lugar punta dadon
ang mga masakiton ngadto sa iyang atubangan unya kay buot ipaayo o pangayoon nila ang kayuhan sa mga masakiton. So dili lamang masakiton ni adto, do na uban pod nga binagsa nangadto unya ang durag dayag kayo nga dako kayo og impact nato nga kining kani di ay malangkubon hinugpong nga pagpadayag sa atong pagtuo mo appreciate gyud ang atong Ginoo ana. Bago lang ni gibasa gahapon ang pagdala og usa ka masakiton sa upat ka mga higala niya kay ligi paralisado, paralyzed muna nga di siya makahimog siya ra. Ang upat maoy nagdala ngadto kang Hesus wa gyud sa pagiapod wa gyud wa man na kani adto kanang ang mga senior citizen priority, ang mga PWD priority, pero doon nagay hinungdan to ngano manag-an lang ta tingali nakaila sila tong tawhana kanina mataa kani tawhana ayang kinabuhi dili maayo resulta na sama ba maron ingon ba resulta na kinsa man ang tinuyuan man na kinsa man ang sa nimo so wagod nila po agi apod ang upat ka mga kauban niya nindot kayo og disposition kay ilang yukab ang atop gitunto nila ngadto sa tiilan gayon ni Kristo munay tinuod nga higala. Sa hirap at ginhawa wagid sila bulag sa mga kalipay o kagulanan naa silang duha upat pero unsay nakita ni Jesus sumapa pagkakita niya kanila sa ilang pagtuo giingnan dayon niya ang masakiton pasaylo ng imong mga sala. Dili lamang kay pasaylo sa sala sa katapusan ingnon siya lakaw pasana na imong gihigdaan pauli. So inta ang dako kayo og impact nga gipakita og nakita sa Ginoong Dios ang maampuon nga kinaiya sa katawhan hinugpong nga pagpadayag sa pagtuo. Mahimo magpadayag ta tong pagtuo. Mahimo magpadayag ta tong pagampo nga kita-kita ra. Pero no man is an island. Sana walay tao nga nagpuyo nga nag-inusara. So no do na siya kauban gyud. Hasta ang pagpadayag sa pagtuo. Muna do na tay mga communal act of faith sama bananglitan prosesyon magkita prosesyon og naa sa tua natay gitawag na to og PDR mga public kanang perpetual dawn rosary o sa mga devoto sa Mahal na Birhen 2,000 Hail Mary dinaghan ang kung sa Mahal na Birhen Mary lang atong hisgutan na Legion of Mary so kanindot di ay ang pag-apil-apil gayud ni anang mga buhat sa ato nga pagtuo nga dili binugtong kundi mas nindot daghan. Mabitaw na ang Mahal nga Birhen Maria Father Peyton ingon the family that prays together stays together. Kanina muna nakita sa itong Ginoo o muna ato ipakita itong Ginoo na ako'y pagtuo apil ning akong silingan apil na akong asawa, apil akong bana, apil akong mga anak. Saan sa man? Pagsampit ngadto sa Ginoong Dios. Muna nakamatgon ta nga mga bata taon gialsa, gisininaan. O niya dito sa Senior Santo Niño, isura, isayaw. Kita sa mga tao, ang uban, kita na to, magdala Santo Niño, isayaw po ang imahen ni Senior Santo Niño. Actually, dili ang imahen matong gihalad. Pagpadayag na
nga sa atong pagpasidungog sa atong balaang bata, si Kristo ang batang Hesus uban sa pagsayaw namo. Muna sa among pagsayaw kakinig gihalad ngadto sa Dios nga Amahan. So manang dunay iwarawada nga mga imahen. Sama pud na siya nga nagpangayo og blessing, nag-blessing through Senior Santo Niño. So ingon ana ang kaning importante nining atong pagpadayag sa pagtuo. Uban gayud sa atong Ginoo, uban ni Senior Santo Niño. So sa makausa pa, Pit Senior. Makaduha na dito kausa. Makaduha nga Pit Senior, no? Manindog ta, magpadayag ta sa atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan,